Nganuman nga ang Oktubre gigahin man siya sa pagrosaryo. Mga FG leaders o pundok president, tubag. Nganuman nga ang Oktubre gigahin man siya sa pagrosaryo. Tungod kay sa October 7, piyesta man sa Birhen sa Rosario. Oh. Unsa may naa diha sa fiesta sa Birhen sa Rosario sa October 7? Historical facts. Ang Europe nga Kristiyano gilusob sa mga Turks sa Ottoman Empire, mga Muslim. Gikan sa Turkey, no? Ilang sudlon ang Europe aron ilang girahon og pildihon. So unsa may gibuhat sa Santo Papa? Ningon ng Santo Papa, Pope Paul V, kinahanglan ang tanan nga mga Kristiyano magampo sa santos nga rosaryuhan. Aron nga dili kita mapildi ni ining gira batok sa Ottoman Empire. Ug tuod man mga igsuon, didto sa Lepanto pangalan, sa Greece, no? Niabot ang mga Ottomans sa Navy. Gera ni siya sa dagat. No? Ugonya, pabor sa ila ang hangin. Nga ang mga sakayan sa dagat sa mga Kristiyano, gitawag og Holy League. Kay gano man, entire Europe man, Russia, Greece, unsa pa to mga, ang kaniadto France, ang labing kusgan, nga nasod, niadtong mga panahon na. O, nag-Holy League sila, nagtinabangay sila, the whole Europe. No? Unya kay sungsungan man nga hangin, kay sugat sa ilaha, samtang ang Ottomans, nga mga navies, sayon sa ila ang paghasmag sa mga Kristiyano. Ug tuod man mga igsuon ang mga soldiers dito sa sakayan sa dagat sa mga Kristiyano, instead nga kay nangalisang na lagi, siguro namuti ng itlog. Oo. So, gikuha nilang ilahang mga rosaryuhan og nagampo sila. Unya, mas dako ra ba ang Navy sa Ottoman, sa mga Muslim? Mas daghan. Unya, ang armory, mas daghan pod. Oo. Ugonya sa paggira na mga igsuon, may pabor sa ilaha sa mga Kristiyano, no? Ang hangin. Diin, paspas na kaayo sila nga nakig-atubang sa mga Muslim. O pila may istorya, mag-research na lang mo sa Google kung dunay inyuhang interest, no? Napildi ang mga Muslim sa mga Christians. Ug busa gideklara ang October 7 nga adlaw sa Our Lady of wag yun mo di ay makahibalo. Ang pirmerong piyesta, unsa man? Our Lady of, ang original, Our Lady of Victory. Oh, Our Lady of Victory. Nga later on, giilisan og Our Lady of the Holy Rosary. Oh. Numduminan ninyo ha. Nya kita, Father, kay layo raman ta.
Nganong sa ulugo man na nato, ang Europe unta magsaulog niya na, doon na po ilaha. October 7. The whole month of October magrosary sa Europe. No? Unya, unsa may post po na nato kung magampo ta sa rosary diri sa Pilipinas, kalayo naman ta. Nya gamay ra po yung Muslim. Hoy! Pagbantay mo sa inyong mga bana ha. Kay narabay ubang mga bana nga desperadong trabaho, di yun makasuod-suod og trabaho. No? Usahay, rekruton sila. Unya karon kanang Bangsamoro bitaw nga balaod. Kung makamatikod mo mga igsuon, ang ato ang mga agencies gipanguluhan ng mga Muslim. LTO sa budget mga Muslim na. Diri sa Butuan, Agusan del Norte, susiha ko nun ninyo, kinsay mga head sa ato ang mga agency sa gobyerno, mga Muslim. Tungod na sa balaod sa Bangsamoro nga, gitagaan og dako nga pabor sa mga Muslim nga makahold sila og mga public office. Muna nga, kung ikaw head sa agency, no? So, una kong dito nimong parihan nimong relihiyon. No? Amo na, nahitabo. Nyalay po itong mga iglesia ni Kristo, no? Pag iglesia gani ang Robinson, ang ilang mga trabahante, halos mga iglesia pod. Kaya ganuman, bingon sila samukan ng Katoliko. Samok ni sila. Kusog ni mo reklamo. Nya kusog ni mag-organize og labor. Excuse me. Dagay mo balibad sa mga Katoliko. Kaya nga naman day mga Katoliko, no? Wala ba day tay pagpaningkamot pagpamatuod sa atong katinuod sa atong pagtuo nga buutan man atong Ginoo. Nya nga wa may mupunit na to. Dili na siguro ta mga buutan ani. No? Siguro ang atong kinabuhi mayon talag buutan ta kay mosimba ta, pero pag-abot na nato sa mga trabahoan, wa nay labot ang Ginoo dito. Na magbantay mo ha. So, mao na mga igsoon ang daga nato karon sa atong panahon dinhi sa Butuan ug sa Agusan del Norte. Ug niya tapos bisan tuod og layo ra ang mga Muslim, gamay ra sila dinhi, no? Pero dili ta ingon nga magtamay sa ilahag daog-daogo nato sila, yun yan na. Ang ato lang gud pod nga dili pod unta tamakan pod ang ato ang kahigayunan nga kon adunay mga bright nga mga attorney, no, nga mga Katoliko, unya do na pod sila skills, do na pod sila kini ang background, ano? Dili gyud unta tungod lang sa relihiyon o tungod sa balaod nga nagpabor sa mga Muslim, no? Dawaton og ibutang diya sa posisyon. Kamo pod nga mga Katoliko nga mga attorney, ayaw pod mo pagpabugo-bugo. Ipakita po ninyo nga doon na gyud mo'y kapasidad mo hold niya ang mga opisina. No? May mantong mga Katoliko mag-opisina kay nga naman, dili man bias, di man nila gamiton ng ilang relihiyon. No? Pero pag ingon gani iglesia, pag ingon gani og Muslim, gamiton gyud na nila ang ilang posisyon para pod sa ilahang mga brothers. Nya kita, wag jud tay brother, mga Kristiyano, Katoliko. Brother ta kung naa kay kwarta. Wa kay kwarta di ta brother. Okay? So naibaw na ninyo nganong October 7. Tungod sa gera sa Lepanto, nagbadaogon ang mga Kristiyano. Ugon niya tapos mga igsuon, kita po doon na po tayo mga gira sa kinabuhi. Doon na mo gira sa kinabuhi? Wala. Kung way inyong gira sa kinabuhi, ayaw na mo pagrosaryo. Ay, Ginoo ko. Kay bisag wa tay gira sa kinabuhi, magrosaryo gupod ta kay parang kaymutan tas Ginoo ba? Di ba? Dili ingon nga magpahimuot ta sa tao. Ang Ginoo nga nagtan-aw ka nato sa tago nga nagrosaryo ta, nagsimba ta kaniya, naghimaya ta kaniya. Malipay pud dato ug unya bubuan pud ta niya sa daghan nga mga grasya. Okay, mga Katoliko, daghan ta gira oy. Labi na mga teachers ugma, dako kayo ang ilang batol. Kaya nga naman, mo take naman sila og licensure exam for teachers. Di ba? Kung sa mga abogado pa na, board exam. Pero dili na to na madawag og board exam kay di man sila mga attorney. Mga teacher man sila. So licensure exam. No? Licensure exam. Dako sila batol.
Mao na nga nindot gyud to nga karong mga taga-ampayon nga nag-teacher, no? Nindot gyud nga sugdan nila ang ilahang pagpaningkamot nga magdahig kanunay sila sa Ginoo. Whatever will happen, makapasar og dili, magpabilin silang magdahig sa Ginoo. Tungod kay ang kinabuhi will not stop kung dili ka makapasar. Oh, padayon lang gyapon ang kinabuhi. Munang gikinahanglan nga damorta mapildi, damorta magrosaryo. O kung makadaog man ganing ta, dili dato gamiton natong posisyon to deprive other people. Kung dili mutabang lang gihapon ta, bisan tudog lahi silang mga relihiyon. No? Gamiton nato ang atoang pagtuo, pagsalig sa Ginoo nga, Lord, bahala na ka, Lord. No? Mas bright maning Muslim, no? Unya mas skillful, unya do na pay batasan. Oh, no? Bahala na ka, Lord. Bisag Muslim siya akong dawaton for the company, for the agency. No? So ingon ana ang batasan sa mga Katoliko, mga Kristiyano. No? Unya doon na tayo mga battle sa tong kinabuhi. Kanang kawalay kahibalo. Oh, wa mo kahibalo nga nagbattle na day mo no, nakagiran na day mo no. Labi na kanang moingon tag klase na mo karon. Pagud niya lami man mo adto kompyuteran. Wa ka kahibalo nga nag-away na day ang yawa ug ang no, ang Espiritu Santo nag-away na sa sulod. Oh, unya gikinahanglan nga ikaw ang mubuot, ikaw ang muwil. No? Imong kabubuton, imong will. Kay ang mga anghel, igo raman sila mag-advise nimo. Igo raman sila nga muhatag nimo idea. No? So, bingwag, klase na mo karon. Nya, way klaro ra ba ng maestro ha, kay di magtuon. Bulok-bulok ang maestro, mas bright pa ko. No? O gunya tapos, dito pod, ang mahal nga birhin, ang yawa pod, bingon nga, ay usik-usik na kag oras diha, dito ra kaskuan. Dito ra kas computeran. Okay, nay mga games dito nga nindot. Nya diling lang kay mga games tapoy mga ball dito. Oh, malingaw lagi ka, malipay gyud ka. Oh. Nya dako ang battle, no? Diha sa ato ang kinabuhi. For example, nay mangayo nimo og kanang hinabang, unya wag gyud imo maumaura. No? Wa ka kay balo nga nagbatol na dieng espiritu ug ang yawa dito sulod di mo ba? Oh, mao na nga sa matag lihok nato gikinahanglan conscious kaayo ta. Unsa may nahitabo sa akong sulod sa akong kinahiladman? Hala, nagira naman ang yawa ug ang no? Nagira na ang yawa ug ang Espiritu Santo. Oh, nya asa man ko dapig ani? Oh, ya bingon kaga bisag wala nay ako ug maumaura, bahin na lang ta kay gigutom man pud ka. No? Nya ako pwede pa man ko makakaon. Ikaw di nagyud ka makakaon, human ka makakaon sa kung ihatag nimo. Ano? So bahin na lang ta. Og diha ka ni will ka, mibuot ka nga modapig ka sa Ginoo. Oh. Mao na nga gikinahanglan nga magrosaryo gyud ta kay para nga permanente ta conscious kung unsay atong buhat. Kana bitong lami kay gisuko. Lami isagit, lami isinggit kay grabe nakakaayo ka ulit ba? Nga mga badlungon, mga kahig, mga ulo. Di masultihag ka isa. Di ba? O, wa ka kahibalo nga nagbatol na pod ang spirit diha ug ang devil sa sulod. No? Unsa may buhaton nimo? Mutak-om na lang ka sa imong ba ug magampo ka tungod sa imong kasuko o magpadala ka sa imong kasuko. Kay moingon mo nang yawa, nasuko gug ka. Di ipagawas na lang na. Oh. Kung dili nimo ipagawas na luoy kay ka. No? Oh. Sumba ka, hulataha. Oh. Kung dili gani magpatuo hala si kari. Kung dili mo mata hala banyaki. Oh, nabay yung mga inahan mang banyak kung mga bata nga nangatog, no? Mga gahi magupog. Oh. Pero mga igsuon, kung kinsa gani ang atong gidapigan kanunay, dili na ta mag-expect sa atong kaulahian, sa atong kasinatian sa kinabuhi asa tapado. Okay? Kung wa kay pugong sa imong kaugalingon nga permanente lang ka dapig sa yawa, no? Di siyempre magkita ay gyud mo dito, magkinumustahay mo dito asa impierno. Okay. Di ba? Oh, isoday na ito nimong mga tao nga bisag naglisod, mutabang, no?
bisan og uwaw, akong pagumangkon, akong gidala nga to sa Orios, nya day nag-practice og banda. Dagay chicks. Oh, mga gwapa. Oh, nag-ana-ana sila. Oh, saysayaw sila. O gunya tapos, na akong pag-umangkon nga grade 11, ulitawhay na pod. Ginan ako, Paul, mamonita dito o ka ng mga battle sa tubig. Kay kagabi na ay, unsay nga niya, manghipos ta dito ta. Niuban siya, niya pagkakita niya sa mga chicks, kaulion. Oh, niya gipasagdan na nako siya. May gani kay nakadaog siya sa biyang battle. Kayo gano man, bisan og daghay chicks, duko-duko na lang siya, unya tabang sa akong punit. Kaya ako raman usa nagpunit. Kung di ka mo tabang nako, ako ra gyud isa diri. Oh, motong nitabang pod siya. Oh, o niya ang mga chicks sige ligaw tingin sa akong pagumangkon. Why? Oh, nagiingnan ako si Paul. Congratulations, Paul. Kaya nga naman, dili lang di ay kagwapo hitsurahan, pero tinuod yung ka nga gwapo. Kaya nga naman, daghan may nakaangay sa imuhang gibuhat. Nga niuban ka sa ako paghipo sa mga imnanan. Oh. So daghan tag battle. O gikinahanglan magrosaryo ta kanunay. Kay parang conscious ta nga inig abot sa gera, kinsa atong dapigan, way lain kundi ang Ginoo ra. Now, naingon sila ang bang mga relihiyon, ngano magrosaryo mo pader, may rosaryo sa Biblia. Nagingon po kog pagklaro, oy. So siya pag-usap, pagtuon. Oh, unsa may suod sa rosaryo? Oh, moingon ba ka nga wala sa Biblia? Ay, Ginoo ko nimo. Wa gyud ka magbasa og Biblia siguro ba? Og nibasa kag Biblia kadto rang imuhang gusto basahon. Oh, you see? Oh, inuntalag, pilaman kang miseryo ang ato ang pagrosaryo. There are 4 mysteries. Unang misteryo, sa kalipay. Ikaduha, kasakit. Ikatulo, wa paganing. Katulo, ay, dilit mo. Pagkabanhaw ba ya? Di ba? O sa may pagkabanhaw? Kahayag ka karon. Buing ka. Nanay, Ginoo ko. Ha? Himaya! Kahayag, kahayag. Oh. So una, ang pagkatao ni Jesus, kalipay. Sa iyahang paglansang sa krus, kasakit. Sa iyang pagkabanaw human siya namatay, himaya. Unyang ikaupat, kahayag. Unsa may naamin sa kahayag misteryo? Ha? You see, ang naasa kahayag, ang pinaka-climax niya na is the Eucharist, the celebration and institution of the Holy Eucharist. Ayaw mo kalimutan na, kamura ba'y magdala sa mahal nga birhin, niya di mo katubag, nabuing naman ninuon mo, oy. Ay, Ginoo ko. Okay? So, kalipay, kasakit, himaya, kahayag. Oh. O gunya mga igsuon, kamo bang mga fundamentalista nga mga born again, ha? Oy, kinsa may born again dere? Ha? Mayon ko ninyo mga born again ug ubang mga sekta. You are not a true Christian. Sorry na lang ha. Dili mo tinuod nga Kristiyano. Kay nga naman, inyo mang awayon ang mahal nga Birhen Maria. Di ba? Ayaw pag-awaya ang mahal nga Birhen Maria, oy, nabuing ka naman. Grabe nga pagmahal ni Jesus sa iyang inahan. O niya ikaw, tao ra ka, awayon nimo ang iyang inahan. Makapanabang ba yan ning mahal nga inahan na to? Because she can intercede with our needs. Di ba? Maka-intercede ba siya? Dili. Ha? Maka-intercede. Unsa may intercede? Ha? Makatabang ba siya? Makatabang, dili. O, ningon mo nga, dili ko no makatabang, mga born again. Unsay dili makatabang? Ang unang milagro ni Kristo dito sa Kana. Si kinsa may nitabang ni adtong bag-ong gikasal nga nahutdan og bino?
Ang ilabang ginikanan? Ang ilabang sulugoon? Katong housemaster? Mabay ni tabang? Wala oy. Kinsa may nitabang dito? Ngunahot na sa lagbino. Si Maria. Ningon si Maria sa iyang anak, wala na sila'y bino. Mauray giingon. Di ba? Nya gito bang si isang anak, wala pa akong panahonay. Di pa karon. Oh. Pero milakaw ang iyang inahan, ugon niya iyang giingnan ang mga sulugoon, buhatan ninyo ang bisan unsa nga iyang ipabuhat kaninyo. Amo na, ato po ng mensahe. Kinahanglan buhaton nato ang bisan unsa nga ipabuhat sa Ginoo nato. Di ba? Unya, unsa may nahitabo? Mingon si Jesus, punan ninyo tubig ang mga tadyaw. Unya, ang mga tadyaw, tagpila ka buok, tagpila ka galon ang masud sa tadyaw. Dagko, no? Matud pa, mga 20 liters daw. Kada tadyaw. Ugon niya karon, gikuha sa sulugoon, unya gipang distribute. Nagreklamo ang mga tao. Nagingon silang nag-andan man nato nga ang pinakalami nga bino maoy unang idalit. Kay parang ang bag-ong bino nga pait-pait pa, no? Maoy pampatiwas, pampahubog. Unya karon naguna ang pait. Unya mas lamin man hinuon ang pinakaulay ninyong gihatag. Nagreklamo sila. Kay wa man sila kahibalo nga ang milagro sa bino gikan sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Munang ayaw jud mo pagduda nga ang mahal nga Birhen Maria kung inyong sangpiton mutabang kaninyo bisan pag imposible. Okay? Gospel na to karon. Muna siyang giingon. No? Kinahanglan nga mga liupo ta kay walay imposible sa Ginoo. Oh. Yeah, mag-born again pa mo. Nabuing naman hinuon mo oy. Ha? Di ba gisugo mo ni Kristo? Dito ilawom sa cross. Mingon siya siyang tinunan, Son, this is your mother. Ano sa may gibuhat ninyo? Inyo magipamuak hinuon niya mga picture. Inyo magipang guba. Kamog yung mga born again mo ha, bantay lang gyud mo. Nya kusog mo angkon nga kamong tinuod nga simbahan. Unya unsa may gisugo niya sa mahal nga inahan? Mao na nga mahal nga inahan, di gyud mo talikod nato kung sangpito nato siya. Kaya gano man, gisugo siya sa iyang Ginoo. Iyang Ginoo nga iyang anak. Gisugo siya. Muna gingon karon mga igsuon, kining mga inahan masinugtanon sa mga anak. Ano? Kaya ang mahal nga Birhen Maria, gisugo man sa Ginoo. Nagingon ang Ginoo, dito ibabaw sa cross, Mother, this is your son. Og sukad niya to, gidala sa mga apostol ang inahan, uban kanila. Ug wa na siya ibuwag. Okay? Yung kamong mga born again, kusog kayo mo mabuwag sa inahan. Hala, pag born again pa mo. Ha? O niya, tapos, naraba. Kay makasasala na magdutang tanan, inigabot sa last judgment, ano? Kung muagi gyud ta sa hustisya, di gyud ta makasud. No? Kung muagi ta hustisya, oy, guilty tang tanan. Di ka makasud sa langit. Oh. Pero dito sa langit, natinga daw ang Ginoo. Nganong daghan may tao? Nganong daghan may nakasunod? Ay Jesus, ang mahal nga Birhen Maria. Oh. Kadtong nay mga salanggagmay, yang uban dako-dako, pero kusog mo rosaryo. Dito ni katkat sa rosaryuhan padong sa bintana. Pagkakita sa Ginoo, wa na mo palagay ang iya mang anak. Aw, iya mang inahan mo'y nagpasot. Okay? So, hinaut unta nga higugmaon nato ang mahal nga Birhen Maria, dili nato siya simbahon. Ha? Kay wa gyoy pari og way bahin sa simbahan og mga pagtulunan sa simbahan
nga nagtudlo kaninyo simbaha ang mahal nga Birhen Maria. Wala gayud kada siya. Kanang giingon nga nagsimba ta sa mahal nga Birhen Maria, tumo na ngadto sa mga born again. Ila ra nang tumo. Kay ngano, mas mituo man sila sa chismis kaysa ilang pagtuon yun sa ilang tinuod nga pagtuo. Mas may prefer silang mubasa sa mga magazines kaysa mga teaching sa atong simbahan. Kung basahon lang ninyong teaching sa simbahan, you cannot find ever that the church teaches us to worship Mama Mary. Wala gayon. Okay? So atong buhaton mga igsuon kay October month naman karon, gisugdan ni siya kaniadto ni Father dumdumon pod nato. Kinsa may nagsugod nining birhen sa barangay. Doon na pipila nga mga pamilya nga magrosaryo kada alas 6, pero nagingon nga gi-organize gyud aron nga dunay magsaka nga birhen para magrosaryo. Kinsa man nga panahon nga pare, Primero, Monsignor Quezon, Monsignor De Castro. Human ni De Castro, Dusit? Si Dusit ba? Oh, si Dusit. Pagka human ni Dusit, Bob. Human ni Bob? Mading. Oh, Nini pa. Nini. Monsignor Nini. Sus, grabe no, puros Monsignor. Oh, Monsignor Nini. Pagka humang Monsignor Nini, Mading. Jigs. Di, temporary na to sa jigs diri. Wato may install nga kura paroko. Temporary na to sa jigs. Na paris-pres yun siya. Pagkahuman ni Dusit. Dili, oy. Una si Bob. Una si Colon. Una si Father Do. Sunod si Father Colon. Sunod ni Colon, Nene. Sunod ni Nene, Jigs. Sunod ni Jigs, Leo pa di ay. Oh. Si Leo, human ni Leo, Mading. Pag human ni Mading, Joey to sa Bunga. O niya, human ni Joey, si Father Herman na dayon. Okay? Kini nga mga pare, kinsa may nagsugod ni ining birhen sa barangay. Okay, very good. Si Colon. Wala ko yung kwarta premium, no? Oh, pero ayaw ninyo kalimti. Si Father Bob Colon, mao gyud naghimog institutionalized ang ato ang pagrosaryo. Okay? Oh, yan sa may buhaton nato dito sa ato ang mga hugpong. Bay pundok ba mo o bay hugpong? Oh, kini ha. Kini manggong mga leader nato, dili sila gusto nga malayo ang ilang mga dato nga mga silingan. Muna'y tinuod. Kaya gusto nila nga ipasakop nila, bisag layo na sila, dili sila gusto nga gamay-gamayon. Kaya nga naman, kay malayo na hinuon ng mga dato. Pero kung dito sila mag-ampo sa dato, ibilin ra sa mga maid. Wala ang tagbalay, kay mga maid ra. Abot nun sa giganahan na sa mga leader. Iyon ani buhaton ninyo. Gamay-gamayan ninyo ang inyong mga hugpong managsilingan nga balay. Usahay dunay balay, isa ra ka balay, pero tulo ang pamilya nga nagpuyo. Isa ra na sila. Okay? Kaya wa pa man mo separate. Wa pa mo separate. Pero kung gusto gyud nila nga magtahit sila lahi, pwede. Kana pa. Pero sa balaod, usaray magtahit. Sa tulo ka pamilya nga nagpuyo so sa kabalay, usaray magtahit. Tanaon po nato ang kakabos. Wa gani na sila makaseparate kay pobre. Nagsaligpas lulog lula. Unya pangayuan na nino nimo tag-isa, nabuing ka naman. Ano? Ug unya sa matag hugpong 15 ngadto sa 30 ka pamilya, dili pamilya, kabalay. Ha? Ang inyong nasabutan 10 to 15? Wow. Kaya nga naman 30 days man. So 10 to 15 kabalay. Maayo.
Kay gamay ra gyud. Nya ayaw na mo pagpilig dato. Okay? Kaya mga dato, ibilin ra ka sa mga maid ug sa mga driver nila. Diri kas pobre. Kaya nga naman, samtang nagdosaryo ka, makadungog ka nga, dahil nag-away, spikas kwarto. Kaya nga naman, nagtinod-turay na. Unsay atong ipa-snack? Unsay atong ipa-snack? Moyon na yung bana nga, ikaw gyud ganong dawat-dawat magkaana nga kusog ra ba na mga on? Nag-aaway na sila. Oh, nindot di ba? Bibo kayo. Oh. Yan na po yung mga bata nga. Dasig po kayo silang bit-bit. Oh. Uban na ninyo mga bata ha. Kamong mga tiguang pwede na mo nga di manguban. Oh. Hapit naman mo mga matay. Kining mga bata, mo'y padada sa birhin. No? Manganta mo, padulong nga to sa pikas balay. Unya pagkahuman ninyo dito, magrosaryo mo dito. Ano? Palida ang mga bata. Kamong mga leaders, igura mo mag-facilitate. Sila ang palida. Kaya kung mamatay mo, di sila kapuli. Di ba? Bonang, pangamatay na mo mga tiguang. Parang mapulihan na mo. Oh. Pero kung akaw tiguang ka, pero batanon ka kasing-kasing, ano? Nga naakay kaluoy, naakay panglantaw, igura ka mag-facilitate. Pero ang mga bata, maugyoy mag-rosaryo. Ug unya, sa dili pa mo muadto silang balay, pangutana mo. Unsa may inyong ipaapil sa pag-ampo? Unya sa petisyon, i-apil ninyo kamo ang mag-ampo alang kanila. Hoy, nasabtan ninyo. So, Jis, nga to sa 15, kasakop sa matag hugpong. Unya sa usa ka pundok, daghan nga hugpong nga managsilingan. Okay? So, hinaut unta, mahal nga Birhen Maria, kining among pagliho karon, among gidala ang imong anak ngadto sa matag panimalay. Aron nga sa ilang pagpamalandong, mailhan nila ang Ginoo o dili na sila mapuno sa kagulanan nga bisan sa ilang kalisod anaa ang kaluwasan. Nga bisan sa krus nga ilang gipasan, mulantaw sila sa imong himaya o mulantaw sila sa kahayag nga maghatag kanila kabulhanan. Okay? Kamong mga dato, hangyo lang. Ayaw lang mo pagbayad. Unya, ang inyo rang mga maid mo'y pasakon. O inyo hang paapilon. O, no? Kamu pong mga pobre, ayaw po mo pagbalibad. Ha? Kasagaran sa mga pobre, mo balibad, dili magpasaka. Kaya o ganuman, wala ko no ipa-snack. Oh. Na ayaw na mo pagbalibad. Naamanta din ha, kay parang mahisuod ta sa Ginoo, no? So, kung dili mo makakaon, kami po, dili po mi magaon. No? Mas maayo mangyud ng ang imong kalisod, akong kalisod. Ang imong problema, akong problema. Kaya gano, igsuon ta sa usalang kapagtuo. Kabahin ka sa simbahan. Napod ning mga leader, di manaka dito sa akuan, mga bata bitaw, katuod na sila, asa sila musaka. Matinga na lang ka ba, pag pobre ganing sakan, way mga bata, pagkwartahan ganing, sus, magpunsisok mga bata. Pero sagdin lang kay bata man, makauuwaw gyud kung kamong mga leader, pag pobre di mo adto kay pobre. Hoy, mga leader! Ano? Mo na'y makauuwaw sa tong pagtuo. So, hinaut unta sa jutay nato nga pagibaya sa Ginoo, kita ang mabulahan. Ipabilin nato ang atong pagtuong Katoliko. Gihangyo nako ang mga teachers nga mo take og exam ani mo dinhi magampo ta. Alay mo kay gabi na. Uy, daghan man di ay. Dilis nga. Holy water dong palihog.
Uy, daghan na yung taga-ampayon mo take exam. Buyag. Pero kasagaran, babae. Tulura ka buok laki. Apil ka, ma'am? Apil ka? Oh, wa pa ka maka... Kano sa ka nag-graduate? 2001. Makapasar na ka karon, ma'am. Pagtuon, ha? Pagtuon, ma'am. Palihog, banindog, ipandong ninyo ang inyong mga kamot ngadto kanila. Langito namong amahan, tuburan sa kinabuhi. Buot ikaw nga kami dili mga matay. Buot ikaw nga kami dili magkalisod. Hawasa kami sa among kahimtang karon. Dasiga kining among mga igsuon nga mga magtutudlo diha sa ilang pagtake sa licensure exam sa mga teachers. Ipadala ang imong Espiritu Santo aron magdasig kanila, aron nga mobilib sila sa ilang mga pagpaningkamot, aron nga duna sila'y tubag sa ilang mga exams. Ginoo, wala kami mahimo kung wala ka. Kung ihatag nimo kining grasya ngadto kanila, magmalipayon ug magmadaogon gayod ang imong simbahan. Labani kami, kay wala kami mahimo, sa among kaugalingon lamang. Ihalad namo, Ginoo, ang tanan namo nga mga pangamuyo, uban sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen Maria, nga nagpanalipod sa giyera sa Lepanto. Ginoo, hinaut sa unta nga panalipdan sa mahal nga Birhen Maria kining imong mga mapaubsanon nga mga teachers nga magkuha sila sa ilahang mga exams. Uban sa mga pag-ampo sa mahal nga Birhen, kining tanan among gipangayo kanimo puno sa lig-on nga pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ako nagsugo kaninyo nga karong gabi mag-relax mo, human naman magtuon no. Mag-relax mo, magampo mo, unya gamay lang nga review, unya matulog, magpahulay. Dili na magpaabot og lawom nga kagabion. Okay? Unya tapos og mga adlaw sa iyo mo, ug unya tapos anda mo sa inyong mga gikinahanglan, unya sa inyong pag-take og exam, panguros mong daan. Okay? Maingon nga inyong gidawat ang krus ni Kristo, magmadaogon usab kamo diha sa krus ni Kristo. Mga igsuon, tibaan sa atong pagdasig kanila, ato silang sugaton sa masipang pakpak. Kaning kamot. God bless you.